nga doon natay wholehearted nga living. Fill my lungs with the wind of your spirit. Breath to breath, I'm dependent on you. Faithful God, you are calling me closer. When morning dawns and evening fades, I need your grace. Let every... Praise the Lord. Kumusta? Palampakan na ito ang Diyos. Hallelujah. Sa mga kinabuhi, ganyan, gihatag sa Ginoo na ito, usan na sa mga ilahanan, ganyan kita nagpakuswangan. Niya ako usan ako di anak nga makasulti yun nga kinabuhi nga naay Diyos kumuswan. Nga tungod kay kanang pabor niya. Kanang pabor niya sa Ginoo, gibuhi ka, usan na sa mga ilahanan nga nagpakuswan. Diba? Kanang pagpamata sa Diyos ang kabuntagon, pamata ka sa Ginoo, diba? Pamata ka gikan sa imong katulogon, wala ko ta kabalo ana. Wala ko ta kabalo nga nagago ka, wala pud ka kabalo o makamata ba yun? Diba? Wala ta kabalo kung saan ang rasa, diba? Pero gipamata ka sa Ginoo. Actually, mga kaigsuonan, usa ka pabor sa Ginoo atong niaging adlaw. No, pabor kay sa Ginoo mga kaigsuonan. Tungod kay nagsakay ko sa pasakyanan, wala nay charge ako ang battery. Naguba ako ang alternator niya. Usahay kini atong desisyon kita usahay na ato ko dito, ato ko dire, ana. Gahay ko manubila pagkapot na mo sa dapit sa langkangan. Langkangan na. Yan, gusto na mo muadto yun ilang korporal. Yan, ingon po siya, ingon siya nga, kanang, ato na lang ka ilahang, ato na lang ko sa hospital dayon, ato na lang po ka sa ilahang, sa kadapit padulong. Igo na ko nakaabot sa siyap mga kaigsunan. Igo na ko nakaabot sa siyap nilang Jumar, anang dapit sa Lubok. Igo na ko nakaabot, napalong na ako makina. Palong na. Lanay, charge, CD na lang. Wala na yung battery pa. Niya, mingon ko pabor, isa makagasto ta, o pag ani maayo yun, o pa man sa hospital, yun akong sakyanan. Bisang makagasto ka, pero gipaboran ka sa Ginoo, di ba gipabaklay ba? Wala gibutang imong sakyanan sa dalan, wala gibilin sa dalan, kundi gipahimutan yung shop. Basta mabutang ganyan ang shop, safety yun ang sakyanan nimo. No? Naanak siya. Giilan ako nga usan sa mga pabor. Usan sa mga pabor sa Dios. Usan sa mga panalangin sa Dios. Gamay naman kayo na pastor. Gamay na kayo. Pero dili nimo kontrolado ang imong lakaw. Diba? Gikan din wala pa ko'y prayer. Narami siguro sa lulapo. Wala pa'y prayer. Kay, di po nyo ko lakaw ng highway, kung lakaw ko din ha, mag-ampo ito lang sa Ginoo. Salamat sa pabor, proteksyon. Salamat sa imong iya, Ginoo. Niya ako ginapangayoon kanunay sa Ginoo. Kana protektoran ta sa Dios. Niya gilan ako ng mga kaigsuonan nga usa na sa mga pabor. Area na sa kinabuhi. Okay, so to siya. Naapoy pangdepensa din mga kaigsuonan. No? Naapoy pangdepensa din. Tawanan kayo. No? Kamu na mo yung nani? Wala mo yung nani? No? Grabe. Ayaw mo panghulaman ni ha? Di lang. Katong uban nga siya na, Pastor, ayaw namin tagay, Pastor, kinalang ko yung kuha. Ang uban, gigaman nila, helmet. Ano ba? Helmet kita na tubangan. Gigaman nilang fisher. Ako labaw na gini. Mura na yung helmet, mura astronaut ba? No? So auto na ko ni, ikaw, di lang siguro na ko ni sa auto karon kaya maguba akong hinapay. Bagmawer siguro, mura nindot kayo. No, ganun pa rin i-appeal mga kaigsunan because tungod kay kuan siya kanang giilan ako ni siya nga mga pabor gihapon sa Dios. No? Kay namay mga tao nga gigamit sa Ginoo gikan sa Cebu. So, again mingon ko, God is good. God is good. No? All the time God is good. Actually kanina sa awit kanina, blessed kayo ko ani nga mensahe sa awit mga kaigsunan doon kay nag-history siya blessing generation to generation. No? Ang panalangin sa Ginoo mga kaigsunan ngadto sa 4th generation. Ingon siya, gisulti nila, dili lang ako in Englishon, gikan nimo ngadto sa imong anak sa imong anak, o anak pa yun sa imong apo. 1,000 generation
ang blessing sa Dios nga buhaton niya diha sugod nimo. Sugod ka? Sugod nimo, sugod nako, ngadto sa akong anak, ngadto sa umaabot na kong apo. Naman ko yung apo, maminyo mo yun sila kasi nagwapa-gwapo man. Pero dili pa karon. Oh, dili pa karon. Buhaton man yun as Ginoo. Buhaton man yun as Ginoo. O niya, nito ko nga gikan ako dunay nindot nga kinabuhi. Sunod sa akong anak na nindot nga kinabuhi. Di ko mosugot nga mahimo silang makasasala dautan o pobre gihapon. Kung mahimo gyud ang tao nga nakailas Ginoo mo nay pinakadato nga tao sa kalibutan. O jud na. Kita kay una-una man sa atong limitasyon. Una-una man yung tangan. Amen. Magani ko giniposito, pastor. Magani ko bangko, pastor. Magani ko ATM, pastor. Ayaw. Kay kanang giniposito ni mo dito sa langit kanang imong pagsimba karon, kanang atong pagsimba karon nagtigom kag bahandi sa langit. Ang Bible nagsulti ana. Sa ato pa, kanang imong pag-anding karon dinhi, nagtigom ka. Ug unsa kay gusto nimong tigom, ug unsa ka kanako imong gitigom, mauna. Okay, dili ka kabuntagon mga kaigsunan. Alang sa pagtahod sa pulong sa Ginoo. Chronicles, praise the Lord, hallelujah. Guba mo ang tuplok-tuplok na yun na siya. Chronicles, Second Chronicles, atong alang sa pagtahod sa pulong sa Ginoo, 16:9, hallelujah. Alang sa pagtahod, manindog ta. Second Chronicles, 16:9, mga kaigsunan, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Kung basahon, Second Chronicles 16:9. Ang Ginoo kanunay nga nagtan-aw sa tibuok kalibutan aron pagpailas sa iyang gahom niadtong nagsalig kaniya sa hingpit. Sayop kining imong gibuhat busa sukad karon daghan ng musulong kanimo. Magampot as Ginoo. Gamahanan na mga Dios, salamat ini nga oportunidad. Salamat Lord nga magasimba mig hari sa mga hari, Dios sa mga Dios. Salamat Ginoo nga magasimba mig matinud-anon nga Dios. Gikan kaniadto hangtod karon way kausaban. Ining oras sa Ginoo karon amo na usab nga saluron ang imong pulong, ang imong bulawanon nga pulong, nindot nga mga mensahe. Ubos imong alagad Ginoo tudloki nga manulti dili sa kaugalingon kundi gikan sa imong pagbulutan. Salamat anamahan namo kalingitnon nga niining orasa ikaw ang Dios nga nagapanglihok kauban sa imong balang Espiritu Santo karon. Ang matag usa mo uli nga malipayon og dili mo uling hawang. Salamat kanimo Ginoo nga niining orasa aduna kay ipabuhagay nga pabor, doon na kay pabuhagay nga panalangin oportunidad sa matag tao nga nagasimba karon bisan pa niadtong nagsunod na sa live na mga program. Salamat sa imong pagkamaayo, salamat sa imong gahom, salamat sa imong gugma nga walay pagluban. Ining oras sa Ginoo among ibadlong ang tanang buhat sa kaaway, buhat sa dautan, buhat sa kangitngit. Among i-rebuke in the name of Jesus. Dili makasulod ini nga dapit kay kini nga dapit usa sa imong teritoryo Ginoo. Salamat Lord, imo kong ipaluyo kanunay sa imong cross. Ang makitaan sa akong kinabuhi dili ang akong kaugalingon kundi ang imong himaya. Salamat ining oras sa kang gisimba giday. Pasalamatan in Jesus name. Amen. Hallelujah. Dito tekson. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. Ingon ang Bible mga kaigsunan. Hallelujah. Ingon ang Bible nga atong iusan ang Ginoo kanunay nga naglantaw sa tibuok kalibutan. Anita ni nga mga porsyon mga kaigsunan, okay? Anita ni nga mga porsyon tungod kay ato masayran nga atong kinabuhi mga kaigsunan gina-oversiran ta Dios. No hinumdumi nga kung dunay magbalantay, kung dunay kagibayan nga security, ang iyang maabot nga corner to corner. No, ang iyang maabot, ang kaya ni maabot o asa na pita mabot yung mata, siminto, ato na taman. Di ba? Limitado na. Isa pa magsuhol kag security nga daghan, limitado na yun na. Tanawa rin si ang ato ang kanhi DILG secretary, si Robredo, di ba? Pagka-crash niya sa plane, pagka-crash niya sa helicopter, wala siya ma-rescue, wala siya maluwas. Wala din siya ang iyang usa siya kauban, nanigkamot o langoy, nanigkamot o kambak. Di ba? Wala yun niya madala o
sa pupo ang iyang sir nga, sir, ambak ta, kuyog ta. Wala. Buot pasabot ako mga kaigsunan, ang tao limitado. Pero kung atong Diyos magbantay nimo, 100% makaasa ka, makasalig ka, tungod kay Diyos na siya, nga bisan gani ang universo, bisan gani ang mga planeta, iyang ginadumalahan. Mausap na sa gene sa imong lawas. Gagmay kayo nga ugat, o gagmay yung pino kayo nga mga sensitibo kayo nga mga ugat nga naa sa imong lawas, maunay giampingan o giatiman sa Diyos. Unsa ka powerful ang atong Diyos. Amen. Powerful siya tungod kay kanang imong mata makakita. Bisan pag dili nimo maklaro. Tanawa ra gud, pag naay magkasa-kasa din imo buto din imong mata automatic mo piyong. Kabantay mo na. Automatic yun na siya. Pero lagi nooy ni piyong naigo na. Oh, bisag dool stand out. Oh, kana mapuling bitaw ka palitan magmawir. Naay dili gyud mo maklaro kay imong gitan-aw katong dakong sagbot kunya naay gamay kayo nga dool ta kay sa imong mata, dool kay sa tan-aw. Naigo jud ka. Ito eh. Ulahi na. Ulahi. Pero kung ito may pasabot mga kaigsunan, automatic yun nga mo close yung mata. Yung anak, powerful ang gama sa Diyos. No, makaingon ka, ma-appreciate ka na ko kada adlaw sa kong kinabuhi, maka-appreciate ko sa ayos Ginoo. Nga naman, mayon ko nga, wow, nindot kayo ang trabaho sa Diyos. Kanang pagluwas niya sa kong kinabuhi, powerful kay Ginoo. Nga naman, kinsa man ko'y taong luwason niya, di ba ikaw nga usa ka taong nautan. Kita tanan makasasala ang tao, may perfect na to sa kalibutan na. Pero nakalami mga kaigsunan kay mo ni Dios na to nga nagluwas nimo aron ka mahimong magkakabig magsasangyaw nga tusuban. Ang Ginoo kanunay ha. Word kanunay, wala gyud ay segundo minuto nga ningluwa sa tanaw nimo. Di ka malipay ana igsuon. Tanawa ra ko nimong kinabuhi. Tanawa ra ko nimong kahimtang sitwasyon sa imong kinabuhi. Wa ka kabalog na kay kwarta ugma. Pero tungod kay naatay Diyos supplier, but my God shall supply all my need according to His riches in glory by Christ Jesus. Mauli ang atong Diyos supplier, kanunay naglantaw nimo. Amen. Ang Ginoo kanunay nga naglantaw sa tibuok kalibutan aron pagpailan sa iyang gahom. Kasi title lang ito karon. Wholehearted living. Usa ko na? Wholehearted living. Usa man na pastor? Kining tawo mangod nga pagkinabuhi yun nga, tibuok niyang kasing-kasing, buhaton niya natos Ginoo. Ang kasulatan palo, sunod. Usa ni siya sa mga area sa itong kinabuhi mga kaigsuonan, nga di ma-identify. Ma-identify ta nga, tinuod yung Kristohanon, tinuod yung anak sa Ginoo. Ang wholehearted living mga kaigsuonan, pag kinabuhi sa tibuok nga kasing-kasing. Kaya bang, buot pasabot tibuok nga kasing-kasing, wala na kayo hunahon nga kabalaka or wala na kayo hunahon nga doubt sa imong kasing-kasing. Kaya naman, imong gihatag ang tibuok imong kinabuhi nga tus Ginoo. Nga dili bitaw ka magduha-duha sa imong pagsimba karon di ka magduha-duha nga. Maluwas ka ko. Naa kay tinuod kani akong gialagaran. Nga dili ka maglantaw kay ang uban gani ituo sila. Tanawa ko ang uban ituo sila nga kanang ilang relihiyon para pasulod sila diha anang relihiyon na luwas sila. Ikaw nga wa gyud duha-duha nisimba sa tinuod ng Dios. Magduha-duha kami, luwas ka ko. Pero atong matabantayan nga ang tinuod wholehearted na kinabuhi, ang tibuok nga kinabuhi kasing-kasing iyang gihatag atos Ginoo. Dili na ka maguna-una. Usa kani akong kahimtang karon. Amo gaway gani. Amo gani ko kwarta sa gamay. Amo gaway kay igsoon. Nga naman, naay COVID, mingon ko kining COVID mga kaigsuonan. Usa ni siya sa mga areas Ginoo, usa ni sa mga butang sa Dios, pamaagi sa Dios, nga gigamit niya ning COVID para ang mga tao makaduol ngadto sa tiilan sa Ginoo. Ako mingon ko, praise the Lord COVID. Salamat COVID. Salamat COVID. Pero mag-ampong gihapon ka, gamay maigo mamatay sa COVID nga Kristohanon. COVID gigama na ni siya para sa mga tao makasasala, mga tao nautan. Wala gigama ang COVID para nimo. Tuo ka. Usaon na kaso. Usaon ka ni COVID nung papahawa na to. Matod pa sa uban. Magunahunan sila. Usaon ka na to. Hingin lang. Papahawaon. Ako man yung gusunan, mingon ko, ang law design na o ang design sa sinet na himong COVID-free. Hindi ko magampo, mawala ng COVID. Na naman, kabalo ko nga kini nga trabaho ni sa Diyos. Usa ni sa mga area sa itong kinabuhi mga kaigsunan, nga ang tao makasasala, ang tao nautan, masultihan nimo nga pangalagan sa Ginoo kay hapit na mobalik ang Ginoo kay naay COVID ug di ka mangalagan sa Ginoo, mamatay kang COVID. Pero ayaw tuguti nga ang imong balay masudlag COVID, ayaw invite ang COVID, kaya ang COVID wala sa ilabot sa imong balay.
sige, pangipay. Gamay ubo, gamay sipon, gamay hilana, COVID na siguro ni kailangan kayo, mupuyo na niya. Pabalo na kanya, papahawa na. Labi na makapananog na. Liso na niya, pinapapahawa ko ni mo na nun. Mura na nayolog sa muhante. Mura na nag-iya. Labi na nanay mapatay niya. Ay, wala mo doon ni mo. Napatay na ba itong COVID na ba itong pala? Sorry ka, pantay mo na itong anak, COVID na. Bisag ngalan niya, mo na yung ngalan niya, Swanson, COVID na ngalan. Ayaw kimbaita, ayaw sugot. Pero niyon ko mga kaisunan, pamaagi ni sa Diyos, aron ma-identify ang tinuod o wholehearted living na tao. Kasi tinuod ng mga lagad sa Ginoo, kasi tinuod ng Kristohanon, mailan niya ma-identify ang katapusan ng adlaw. Nga naman, kay pag-abot aning pagsulaya, pag-abot din COVID, mailan tong tao, manasigo, no gusto yun, no mapuyong langit. Nga naman, lagad nyo ka. Ayaw bulag ka. Ayaw nagundang. Ayaw sugot na mawala pakaani nga sitwasyon karon. Hapit na mo ba ang Ginoo? Tanawa na yun. Mas batay mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo kay gamay na ang naigo. Naay ginugunugon karon nga ang P-Box nagpadala na po og bagong news mga kaigsunan nga ang Cagayan de Oro City 7.2 kuno mag-sityo. Hallelujah. Hadlo kayo. Dunay gitawag nga matod pa nila tidal wave kina 7 stories maabot. Hadlo ka sa sitwasyon kay. Pero kana siya tanan puro sa haka-haka. Mura lang na siya mga damgo. Mura lang na siya mga unahuna mga mura bilit tinuod. Pero sayang ka na pa mga kaisunan, hapit na yun mubalik ang Diyos. Bisa ng Israel karon, doon na sila sunog nito. Daghan na kayo mga sitwasyon, mga kaisunan, na dili na ka makasunti ka. Usa ka ni, abnormal na ba? Abnormal. Pero alam na ko, pangalagan sa Ginoo, wholehearted na pagkinabuhi. Okay, nadayon na. Doon ay mga pipila ka mga butang, akong i-share ka ninyo. Ikaw siya, ang Diyos nangita niya itong mga magtotoo, nga hugot ang pagpakigsaan kaniya. Muna ipakita sa Ginoo, ang Diyos nangita, kaysa may ipakita, ikaw! Nanuman, wala pa ni COVID, dilipya ka dasig. Lipya ka usahay. Pero karoon usahay ba, ulahin ako ninyo. Sirandaan ang putan, sirandaan sa ni. Hindi ko maulahin. Ay, ulahin ko sulod din eh. Ulahin ko. Kanina, nagkakit tao diha, ayaw ko malit sulod lahin. Ano man, late ako oras. Late, abin yung mga kaisunan. Bisag doon na kayo malit. Tungkol sa pamilya, tungkol sa grabe naghanap po kawunon. Oo, tinood na. Naghanap kayo po kawunon sa mga. May baboy, isda, ulay lang ng tao. Saan-saan pa. Ato mag-uurong kita sa iyo pa, palit ko pula. Kaya mo na. Sa'yo na po kayo. Pagpukaway. Naniniyak. Naniniyak. Murang nagtunong-tunong. Murang nagtunong ko, no? Naniniyak ba? Murang tinuod din lagi. Dito, usahay. Malit ta, para malit. Nalang kitrabaho. Pukawunon ba? Nabalansa na yung siya. Salamat sa kinagitaw. Murang siya kinigdiyak ba? Dito, ang ipakita sa Ginoo na Kristo, tanawa na ko ha? Ang ipakita sa Diyos na ang Diyos nangita niya ito mga magtotoo. Kisa man ito, ana, ikaw! Ayaw sugot, kagikan karon, ugma, mawala na po kasunod at law. Mawala na po ni COVID. Ay, ako mga lang sa Ginoo. Ayaw sugot. Kay kining na sitwasyon mo, anak ta. Mo anak, mo bunga ba? Mo bunga. Kung ang imong silingan, wala ang malagas Ginoo. Ang imong silingan, kanunay na nang nagsigig. Tango, nga din ako, sige na nagreklamo ka ng way rasyon, nagwa, sige, karusan po ka itong mabalik itong sap, no? Hinamon ko yung sikat, whip at itong sap. Kung nagsige na naguna-huna, naay Diyos mga kaisunan supplier. Naay Diyos na to. Ang ipagita sa Ginoo, balik sa kamay. Ang ipagita sa Ginoo, taas-taas akong oras ng mga kaisunan. Bakit yung mga kaisunan, ang akong giguna-una karon, wala ko sa kinan. Ito ay nagulat ako sa orkita. Nagulat ako sa orkita. Ginahan ko ito nga. Simba ta din eh. Store, gulat gini mo. Una-una. Ano ang upat na kamotor ng mga tagsari? Tagsari ko dito kay Kuan man. Bawal man angkas. Gusto mo makuyog na ko karong hapon alas 2:30 ato ta orkita. Ato ta sa Tumala pamili sa gamunon na ito kasimbahan. Hapit na yun natukuran ko dito kay humanam nilang zero kural. Nindot na kayo, na safety na yun kayo, kunya, ang ihulat na, ang kwarta na yun na naas Ginoo. Hinahinayon naman mo naas Ginoo, kaya naghanon po niya kaayo, magkurat-kurat tanta, hinahinayon na naas Ginoo, prepare. Pero nito ako mga September siguro, doon na yung plano ang Diyos na. So, balik ko,
Ang ipakita sa Ginoo kinsa katong mga tawagin ko ninyo. Okay. Ang Dios nangita niadtong mga nga hugot ang pagpakigsaan kaniya. Kinahanglan di ay kuno, doon na tayo hugot nga pagpakigsaan. Hugot, likon ba? Unsa nang hugot nga pagpakigsaan? Pag doon ay virus, doon ay COVID, doon ay pagsulay, doon ay mga sitwasyon sa kinabuhi nga testing ba? Testing nga ta. Hugot man kayo ang imong pakigsaan katos gano'n. Di yung ka mo kama. Di yung ka mo give up. Di yung ka mo luag. Paghawin, yes, pukong yun. Muna ka malumulan mo iba. Sakay barko, ang masakit pambot. Ako mga kaigsunan, basta masakay na galing pambot, parang muna ka sa nipisi. Una-una ko. Wala sila, pastor, patunga na, patunga. Minus kayo, patunga na. Minus kayo. Abi kayo dito, kabalo mo lang, patunga. Patunga na, pastor, patunga. Makaluwas ka muna po, kadaog ka mo. Hindi ka mo, may pagkukawin-awin na mga pisit. Tatan ako. Hugot pa, lingkod yung kayo. Naglungkar po ni matawanan, dasi kayo hugot ay mga pagtuot. Ano yung mga tao sa gawas? Dagahan na kayo. Ayaw pasundan ng uban kay maghugot na din eh. Dagahan na kayo tao sa gawas. Dasi kayo. Muna yung ipakita sa Ginoo. Kamong karon din eh. Kamo'y unang ipakita sa Ginoo. Mga hugot na pagsalig, pagpakigsaan. Kasi pagpakigsaan na Diyos. Ano yan? Ayun lang. Dalion na lang nato eh. Dagahan na kayo tao sa gawas. Makaulaw. No, sige. Yakin, wala ba yung magwawalilain siguro ron? Murag ako rin magwawalilain siya. Manam, katong ka na. Pastor, hindi na. Mura po niya kong iwalay ron. Mulay na lang din. Magpuna naman lang siguro ng natawanan. Ay, sunod anak, la. Ayaw patanawa sila ng kwan. Ayaw kaprinin ng... Tabuna mo nila. May hinaya na po na eh, kaya rin sila kadungog gawas. Bitaw, love the Lord! ang giginang, simple kayo. Simple. Pastor, kasayon, anak. Sayon kayo. Ang Bible, higugma ang Ginoo. Kasimple kayo sa pastor. Uy, kaya pag-higugma sa Ginoo, kung saan naman napakanin mo din eh. Abi niyo mag-igsunan, ma-identify yung ginitaw ng higugma sa Ginoo. Bisan pag naas sa trabaho, musimbag yun. Bisan pag nakatrabaho, musimbag yun. Bisan pag naakay, importanteng lagaw karon sa panay birthday, musimbag yun, basta kanya higugma ka sa Ginoo. Abi ba? Hindi din mo na, ay, wala ko kasimba pa sa kanya. Birthday mo na ako. Alam mo na si Papa Pastor kay, naghanda ni sa birthday. Ayaw subot, anak. Ayaw subot. Ayaw subot nga mahimong prioridad nimo ang imuhang panginahanglanon sa imong lawas. Sugot yun kanunay na kini ma-identify ni sa itong kinabuhi, mga kaigsunan, kining gitawag o higugmaan ang kinabuhi. Okay? Ang paghigugma nga ito sa Ginoo, makita na ito na Deuteronomy Kapitulo 6, versikulo 40, 4 nga ito 5, palihog ko basa mga kaisunan. Tara, wala na si Isto, bisan, ay kumuhatang yung versikulo na, kaya una mo? Inyong dumi. Pastor, balay, palihog basa ito. Inyong dumi, katawan sa Israel, ang Ginoo lamang, away atong Diyos. Higugma ang Ginoo ng inyong Diyos, sa tibok ninyong kasing-kasing balang at puso. Mauning gisulti din, O sige ko sa 4, ang ingon niya, higugmaa, hinumdumig, isa, hinumdumig katawan sa Israel. Kining katawan sa Israel, mga kaisunan, wala nila pasabot nga, katulad mga tao sa Israel. Ang bawat pasabot, katong tao, magisaharan sa Diyos, usa na kaanak. Usa na kaanak. Ingon sa hinumdumig, ang Ginoo, o ang Ginoo lamang, mo'y atong Diyos. Wala lain. Uban kayo, agi pa manog. Agi pa maglaing Diyos. Dayon, balik na po. Hadlok kayo ron, ipitin na naghanang Diyos. Hadlok kayo sila. Bisag kung saan lang Diyos sa ilang tawgon. Diyos sa itong mga Diyos sa dito, nila na ko'y nangalan, ginamit tayo tanaw din eh. Basta kay, nagtawag sila o lain-laing Diyos. Pero ingon ang Bible, klaro kayo, ang Deuteronomy, nagsulti na to, nga walay lain. Walay lain. Ang Ginoo o ang Ginoo lamang, mao'y atong Diyos. Walay lain. O magamay na ganin eh, kana, muna ito, listen. Mag-post bita mo, Facebook. Salamat sa Ginoo, salamat sa Diyos. Ayaw giniyong igamay ng Diyos. O Ginoo, ayaw giniyong igamay ng G. Kanang Lord. Ayaw giniyong igamay, Lord Jesus. Ayaw giniyong igamay. Kaya kanang magamay na ganin na siya, dili na na si Lord Jesus. Diyos na na. Okay. Sabot ta. Okay. Salamat din ko sa Ginoo.
Hallelujah. Ang atong nag-view sa atong live ng program mga kaisonan, usa na ka maayo kayo ng Diyos. 1,000 na kami. 1,000 na. Ang ako nakita gahapon, mga 1,100 na. At tumiyagi, maabot ra mga 5, 10. Karon 1,000 na yun. Salamat diya sa inyong pag-share. Nalaginan mo na sige. Abi ninyo, mo ni ang akong tinguha. Ganun na i-share. Ganun share mo. Tungod kay, ang inyong mga friend, dili na ko friend. Di ba? Ang inyong mga friend, dili na ko friend. Sultihin ko lang inyong friend about ni Jesus. Makahimo ka. Lisod kayo. Isultihan mo. Binyo, magkas Ginoo. Lisod Ginoo eh. Kaya maguna-una na ikaw, di batihon ka eh. So may pasigulo na ko. Pero imo lang i-share na nga program, imo lang i-share na nga live. I-share na mo. Ang imong friend, magiyan mo ginasa imo hang, magiyan mo ginasa imong i-share. O, magiyan na nito, mubiyaw na mo to. La, kaya sulti na ito, Ginoo nito, mahulong na kayo. Ang tanawa na. Ikaw sa din hinumdumi katawan sa Israel o ang Ginoo lamang mao'y atong Dios. Padayon na. 5. Higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibok ninyong kasing-kasing talak o puso. Mao ni ang expression nga gustong mahitabo sa Ginoo. Usa man tibok nimong kinabuhi ihatag nimo ngadto sa Ginoo. Ha? Ihatag nimo ngadto sa Ginoo. Ikadua. Mateo kapitulo 22, versikulo 36, 38. Palihog ko. Sige. Ingo siya, magtutudlo unsa man ang labing dakong sugo sa balaod. Tanawa, nag-isgot din eh. Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong kalag o sa tibuok nimong una-una. Mao ni ang pinakamahinungdanong sugo sa Bible. Nya, ginasulti din eh, kung higugma daw ka ngadto sa Ginoo, kinahanglan dili tunga-tunga ra. Wholehearted yun nga paghigugma. Okay? So, salamat kaayo. Ikaduha. Nganong ako ning gi-mention, tungod kay daghan kay mga bata nga nag-appeal. No? Ilang makitaan, ilang masugdan og maayo nga ang paghigugma diay dili lang diay taman nga mahigugma ka karon ugma dili na. Tibuok nimong kinabuhi o living. Sa tibuok nimong paglakaw, sa tibuok nimong pagpanginabuhi, kinahanglan masabtan nimo ang tinuod yun yung paghigugma ngadto sa Dios. Kini mga batanon, ganiya karon dinhi, ako ni sila giingnan. Ayaw mo apil-apil sa kalibutanon nga activity. Abi ninyo mga kaisonan, unsay nagpasalamat ko sa COVID, kay daghan kay gibuhat sa akong prayer sa COVID. Actually, kining COVID, prayer na ko ni. Nawala na nga festival karon tungod sa COVID. Palampakan na ito ang Ginoo sa COVID. Tangay kita magpasalamat sa Ginoo. Lord, salamat sa COVID. Ngano? Pista katipa. Wala na ako. Ako na nagpapista nito. Nag-Christmas man. Nag-Christian man. Wala'y pista na. Kung sa'yo may giwala sa gobyerno, tanawaragon ang mabuhat ka ni Adto, dili na mabuhat ka doon. Di ba? Ang sugal, rampang kayo, bisang asa magsugal. Umiyo nga, bawal magtari-tari. Ay, magtari yun atong tinako. Magtari yun. Kung di ako sumpong na mga, si Pastor yung agi to. Di na lang mo isumpong ka ba? Ay, bawal makakan si Pastor. Ay, nangagi itong anak ni Pastor. Bakit yung sumpong ba? Salat ninyo kay kamoy mo yung tuwaran dito itong kauban. Sir, ayun yan, take. Sugal yun. Napil na po dito. Cheese. Nga lang yung sugal. Napildi! Sir, dapat kuling mo tuwaran ni Sir. Ay, nagkarin ni Sir. Pildi man! At doon na yun. Sanding. Adlong kayo. Pinagang ng mga tao yun. Musumpak ka na ng malakot. Musumpak yun. Tanawa na yun. Dagan kay mga butang na dili pwede karon. Dulang balibol, dulang basketball, dili na pwede. Buhat na yun sa una. Di ba? Pero karon tanawa, pista celebration, dili na pwede. Pag-ihaw lang, ngalangan mo atong pista lagi. Bingaw kayo. Dagan kayo ngagid rin. Pastor, ngagid mi. Agi na mo. Ano ka mga batan ng ngagid rin? Manawag ko na mo. Agi mi, Pastor. Asa mo? Ari mi din eh. Nagtuho sila na yung disco. Asa may disco na may quarantine na nasunod ng disco ba? Wala iyan mo. Tiya, di pa yung tiya. Yes, dili na kumahalo kong hubog. Anong glass dance bitaw? Glass dance ba? Hubog. Sa'yo mga landay. Dalang-dagang kayong tinagsinggos tapos. Di kayo mapulihan. Hubog kayo, magwanta. Wala na may. Manakpan na. Halog-halog ko nun yung baile. Physical distancing, wala na. Pero ang ako may bahuan ng mga kaigsunan, usan is mga area. Muna, pasalamat sa Ginoo. Kadua,
Igugmaon dyan na itong Ginoo. No? Igugmaon na ito. Trust in the Lord. Salig sa Ginoo. Ayaw yun pagduha-duha. Ikaw na Bible mga kaisonan. Salig sa Ginoo. Trust in the Lord. Panultiyon 3:5. Balo na taana. Salig sa Ginoo sa bugos mong kasing-kasing. Ayaw gayon pagsalig sa imong kaalam. Limitado naman malimot na. Diba? May gano'n, bright kay ko karon. Bright kay ka karon. Pagkasunod, di ba malimot na ka? Ang bright karon, ma-identify pa kang bright karon. Pero pag edad na ganin mo, tuwa na sa mga 70, magsilisod na kaglantaw. Magsilisod na kaglantaw. Kinsa ko na, hanap naman kayo. Anino naman lang, tingog na lang ma-identify mo para sa akong mama. Akong mama, meron na lang siya, magpunang pumol, pero di na ko kaya kaklaro. Makasulti siya nga nadungga na ilhan ka niya, tungod na lang sa tingog. Siguro ako na lang po dali. Murag na lang po na siguro niya nga, anak ko. Eh, murag di naman kayo makatawa. Akong mama makita. Masal ka niya. Hindi na kayo makatawa. Ano si kaila siguro ba? Kinsa mo bro? Anak, una-una na lang nga. Jung pastor. Anak siguro. Pero, kini siya mga kaisunan, kinahanglan, ma-identify ni mo sa imong kinabuhi, unsa o unsay porsyento sa imong pagsalig ka sa Ginoo. Isalig ka sa Ginoo, kailangan ka kwarta siguro. Isalig siguro ka sa Ginoo, kaya nindot kayo mong kahimtang karon. Pero kumusta kung mahimong naikubin si mong balay, naikubin si mong dapit, naikubin si mong lungsod, naikubin si mong syudad, kumusta man ang sitwasyon? Sipag mo rin ba, mapanik ka. Pero sabta ni mo maayo, nga sa diya ka mo salig ka sa Ginoo, mga kaisunan, padayon na. Ingo siya, obey the Lord. Kinahanglan ko no, pag nisalig ka sa Ginoo, kabalo mo obey. Kaya dagat kayo mga tao, nisalig sa Ginoo, Lord, nisalig ko rin, pero hindi kabalo mo obey. Lisod din yung pag-obey. Kaya na pagsulting salig. Diba? Tahon ko rin mo Ginoo, musulod ko rin mo Ginoo. Lisod ni siyang buhaton, kanang tahoron na ito ang Ginoo. Lisod ka. Kaya nga naman, sa area o sitwasyon sa itong kinabuhi mga kaisunan, musukot ang sarili, sa kahamugayo, sa kanindot sa kinabuhi, makasulti ka nga mo, salig ko rin mo Ginoo. Pero sa pagka, nindot na gani ang problema, naagin ang problema, ingon ang Bible, James, grabe. Ingon si James, bulahan ka mo kung ang tanang mata sa pagsulay mabuti niyo. Tanahan ka. Pero ganun, pagkabot sa COVID, hindi pa na tanang mata ha. Pagkabot sa COVID, hindi sa unsan man kanusa ka ni mo hawa ni COVID. Pero para na ko, mas nindot ni na COVID. Ganun man, pipila na ito maglakaw-lakaw. Ultimong kawatan, hindi maglakaw-lakaw. Lakaw-lakaw, madapan lang. Sa Sikulo, saan ko 119, 34, taas kayo. Pero iputol siya, 34, laktol siya sa 69. Ano yan, saan na to? Pasabta ako sa imong balaod, o tumanon ko kini. Ampingan ko kini sa bugos kong kasing-kasing. Mauni ang expression, mauni ang sulti ni Salmista David, o statement ni Salmista David, ingo siya, pasabta ko Ginoo. Pasabta ko Ginoo sa imong balaod. Sa diya na makasabot ako, ingo siya, ampingan ko kini sa bugos kong kasing-kasing. Kung sabot, nga dili niya abusaran ang pag-obey ngadto sa Ginoo, dili nimo abusaran. Ang Dios mga kaisunan mo, atiman siya mo, pangga siya nimo, hangtod yun matigulang ka. Muna saan sa Dios. Hangtod yun na matigulang ka, hangtod mamatay ka. Saan na sa Ginoo? Nga bisan gani sa imong kamatayon, buhion gihapon ka sa Ginoo. Saan na niya? Muna ingo siya, titigan ko ni sa bugos kong kasing-kasing. Muna saan sa Dios. Saan ni Ginoo ngadto sa mga tao nga wholehearted living muubil na ba every Sunday kung may mga activity nga chance nga makapanghatag ka sa tabang ato sa uban hatag kunya kung naay mga tao pun nga angayan pun nimo silang invite kung naay mga tao nga angayan nimo sila sultihan sa pulos sultihin dayon dunay mga tao nga nagkinahanglan gyud sa imong tabang nagkinahanglan sa imong prayer ampo pud ka ngadto sa Ginoo kung mahimo gyud magamit ba ta multiple ang pagpamaagis Ginoo niya. Kita gamiton ta sa Dios mga kaigsuonan. Dili na kay si pastor. No kitang tanan karon do naman tay kapasidad. Naman, ingon si Pedro, ingon ang Dios ngadto ka Pedro. Pedro, tukuron ko ang iglesia nini nga bato. Ihatag ko kanimong giyapi. Authority na igsoon. Ang authority sa unsay imong gapuson dinhi, gapuson mo na ito langit. Unsay tugutan dinhi, tugutan mo na ito sa langit. Na ikaw ang yapi. So meaning mo pasabot authority. Gamiton ka sa Ginoo na kay authority. Amen. Hallelujah! Padayon na. Sa 69, gibutang-butangan ako sa mga mapahitason. Apan, nagmatinumanon ako sa imong mga sugo sa bukos kong kasing-kasing. Dili ba, dali mo giba. Sa mga nagad sa Ginoo, imbis na nagad ko sa Ginoo, butang-butangan mo ta. Ang imbis na nagad ko sa Ginoo, naman yung mga pagsulay. Di ba? Naman yung na-discuss mo. Ano man ito, nahitabo ko ito akong sakyanan na paluman, managad ko sa Ginoo. Pasto mo ito ko, gigamit mo ito. Wala ito ko na mutana sa Ginoo. Tanawa na ko, na-appreciate na ko, maayaw kay Ginoo. Kung sa'y butang,
ang akong nadaot sa kong sakyanan mga kaigsuonan, alternator. Pero unsa di ay pinakadaot gyud, naa dito sa makina. Naa di ay duha ka spark plug na naputol. Unya ang ako di ay valve cover gasket gahi na. Ning gawas na akong asiti. Wa na ko nakakiti. Pero ang nadaot, alternator ha. Wala ni charge. Nabuwak ang dayon, ang naputol. Mura daot. Pero pag ukam na sa makina, ito ano. Nakita na ito, dagang asiti, nagawas na dahil sa kumaki. Ingon anak ka nindot na. Ngayon ko, Lord, salamat kayo. Eh, mo kong ipaabot din, he. Buha ko ni mo pasagdahe. Safety ako sa kyanan. Do, huwag ang mga kalimutan, no, siguro. Yawa, lagi ko. Ako may suot. Di ko siya maluko pa. Na ako gato ba? Ilipot, magsigig lang daw na ko. Tanawin ko niya. Inigsulti na ganis ko yung suot na. Puros pamalikas ba? Tanawin ko niya. Lalang, badlungo ni mo na. Badlungo ni mo na ba? Mura dito, mura expression na yung kaya ba? Grabe yung mga tawa na eh. Makapahiyugos, pero ang tao na lang, iksuon man. Pero sunod na lang, istoryahan na yun. Pero si Salvista na pinis siya, ibutang-butangan siya. Wala pa kabutang-butangan man. Huwag pang kadaog-daog ka. Kini Kristohanan, hindi daog-daogon. Mo gano'n na yung muna. Kini Kristohanan, ay, si Kuan mo itong pagpuon. Si Kuan mo itong leader. Si Kuan itong presidente. Si Kuan mo itong himuon Kuan kay Kristo rin kay. Buutan mo rin, di ba? Kini mo itong Kuan mo kay buutan mo rin kay Kristohanan na rin. Di ba? Kasagaran kita sa mga tao na ay Ginoo. Ikaw yung mag-una. Ikaw yung tagaan o pabor kanunay. Nag-inana na siya. Tungod kay mauni ang pamaagis Ginoo kay ni obey ka, nakitaan ka. Ipakita sa Dios na mudan-an yun ang tao na nangalaga sa Ginoo. Rayo na! Ikaw pa! Okay, mo na niya ikaw pa. Usa ni sa mga ilahan ng mga kaigsuonan na atong dahil ng Diyos. Praise. Usa sa mga ilahan ng mga kaigsuonan na dahil ng Diyos. Ako pangutan na, maintain ba gihapon ang atong 8 to 9 ng mga pagdahil sa Diyos? Salamat kasi. Ako nalipay ko, tungod ani nga sitwasyon. Ngano, di ko nalipay ngano. Tungod kay nalipelo, nilalong ang akong relasyon na Diyos Ginoo siya sa mga pagdahil. Nilalong. Ni-deeper ang akong relasyon. Pag ma-deeper na gani ang relasyon na Diyos Ginoo, bisa pag kung sa mga pagsulay, bisa pagdaghan kayong mga pagsulay sa kinabuhi, dili na ka mausa. Ano man, makabarong ka kaya imong kamong tuan at titlong sila. Ligon na ka. Ha? Ligon ka. Rayon. Upat kawan. Karoon pa ko na ka, versikulo ani upat kawan. 111 verse 1. Rayon. Isa, pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Diha sa tigo sa iyang katawan. Ngano mo simba ta, mauni. Ha? Mauni. Tigo sa iyang katawan. Mauna mo simba ka. Kanya, ngayon ganing sulitin, dahil ka ang Diyos. Mo bitaw na hinungdan na dunag yung expression sa atong ngabil na muawit na Diyos Ginoo. Isang pag di ka kabalo ng kanta niya. Yan, lami na ba po ng Ingles? Lami ng Ingles. Tulo na lang. Hindi mo makitaan. Tiyungan na ng imong mata. Idahig lang ang imong baba. Isulti lang imong baba. Kaya pag ukap di mo sa imong ngabil, usan na sa pagkapagdahig na sa Diyos. Amen? Usan na sa mga pagdahig sa Diyos. So, wholehearted living mga kaigsuonan, mauni siya. Ma-identify mo ang pagpasalamat kay Diyos Ginoo. 138 verse 1. Dayon na. Isa, nagpasalamat ako kanimo, O Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Naghawit akong mga pagdahig kanimo atubangan sa mga Diyos. Usan sa mga ilahanan o mga butang, mga kaigsuonan sa atong kinabuhi. Ngayon kinahanglan nga atong pasalamatan ang Diyos sa atong kada adlaw. O sa'y magnanahitabo, sa'y ningabot, o sa'y naangko ni mo, sa'y nadawat ni mo. Lami kayo kada adlaw, kung nato ng buhaton. Abinin ng mga kaigsuonan, ako dyan ang kanunay expression. Ako dyan ang i-release kanunay ang gahok o authorities, Ginoo. Naghihatan na ako nang i-release ninyo. Panalangin na ni mga tawana, panalangin na ni mga pamilyaha. Kunya, ibok siguro na nakitaan sa diha na ikaw mo release o mga panalangin nito sa Ginoo. Vice versa na mo na naitabo. Kung dili ka angayan na mo dawat sa panalangin sa Ginoo, dili po ka angayan mo release. Pero angayan gani kang mudawat, angayan po kang release. Mauni ang kinabuhi mga kaigsuonan. Kung nakadawat ka sa panalangin sa Ginoo, i-release mo na panalangin na. Kaya nga naman, makadawat ka. More kang makadawat sa mga panalangin sa Ginoo. Ikaw pa, ikalima, work for the Lord. Katapusan. Usan sa mga area, kanang work for the Lord. Kanang atong gibuhat hina, amot, na naman nag-amot o para sa church na to dito sa si Ma'am nag-amot na. Nana po nag-please na to karon nagsakad. Ingon siya na, Pastor, kung padayon na yun, tignalan ko kay ipakwenta, Pastor, pilay materialis, kay basi makahatag ko mga gamay, basi ko puta kabalo, kanang gamaya, tibuok na, ipakwenta lang mga materialis, pilay magasto tanan, kay, matabang ko, isang ginagmay lang nga papaagi.
tungod na sa atong live mga kaigsunan. Kanang atong live nakatabang na, ano man, kaya na mga tao na nagtanaw niya, kanunay na kong isulti nila ng prayer. Kanunay na kong isulti na nanagad kay church nga tukuron o niya, wala pa yung mga materialis, wala pa yung kwarta. Pero nanay kwarta, gamay pa. Dili pa siya igo yun. No? Dili pa siya igo. Mga more or less, mga 6,000, 7,000 siguro nga anak ko Carolina. Dala na sa ako apod nga amot. No? Dala na sa akong kampo. Dayon, ako lang makita mga kaigsunan na kining word for the Lord, usan niya siya sa mga butang nga ato ni buhaton. Usan niya siya sa wholehearted living. Nga apil di ay ang pagtabang o pagbuhat para sa Ginoo, apil di ay. Apil di ay. Ha? Kana itong pag-pray nimo nga sa pastor, pag-pray nimo sa imong brother or sisters, word for the Lord na. Usahay lang kay selfish lang kayo ta. Ginoo, dahil ko ani. Wala na kay extension ba na kung sa kay needs po sa mga uban. Makabayad ko sa mga utang. Makapot sa uban. Nabaka po sila, basin po na po sila utang. Makabayad po sila. Mao gina akong prayer ko na Ginoo, dagahin yung pagkaon. Kung sa katong uban, na wala yung mga pagkaon. Bisa dili mo brother or sisters. Dili mo kabaro ba? Dili mo kaigsuon. Dili mo kamagtutuo. Wala man ta kabalugod. Diba, na yung mga tao, na yung mga badyaw. Ako dito kada, during na tabunan akong lingkuranan ng badyaw, makauna-una ako sa kumwali. Tabunan akong lingkuranan sa badyaw o kanang karton, makauna-una ako. Nang kini mga tawanan, nagkana sila gitigong ko eh. Nagkana sila kwarta, pero buhatag ka. Gano'n man, for sa imo ng word. Ingon na Bible, bisan kung sa'y inyong buhatag kini sa kinasing-kasing. Ano ha? Huwag ginay pa mo. Huwag ginay pa mo. Ako naman sige eh. Ako rin kanunay pahina. Ako rin kanunay amo. Ako rin kanunay person worship. Ako rin kanunay MC. Ano man eh. Ako ko lang reklamo, makanunay lang wali. Ako rin kalipay. Kay mo ni, ang callings, ginoon ko sa callings, ginoon mo. Nga naman, ako rin kanunay pastor. Ako rin kanunay manglimpyo din. Ako rin kanunay manglampaso din. Ako rin kanunay mag-arrange din eh. Ayaw ko reklamo. Kung sa ikingos Biblia, ha? Bisan kung sa inyong buhatag kini sa kinasing-kasing. Kay mo ni ang tuyong kumong sa Ginoo, nga nung giluwas ka, nga nung gipanalanginan kaya ang gusto sa Ginoo, nga doon natay wholehearted nga living. Ingon siya, bisan sa inyong buhatag kini sa kinasing-kasing sama sa inyong gibuhat. Sama ng inyong kining gibuhat alang sa Ginoo. O dili sa alang sa mga. Oh. Simba ka karon din eh. Dili ni alam sa mong silingan. Simba ko. Nya. Simba ko ron. Nalamay. Pagkaway nito. Ikaw si masimba ka. Talo ka ng Kristohanon ka. Palakaway kay ka. Ano nito? Kita po kay Kristohanon. Pagkasuplik yan pa yung besikulo. Yung besikulo masuplik yan pa yawa mo gakan. Sige. Dili ka taman. Lapas ka rin. Nadayo, no? Dili ka Kristohanon. Dili ko eh. Ingon ang Bible, ingon ang pulong sa Ginoo, dag ang dautan sa akin. Sulungon ka, sulang ang dautan, ayaw manulong, ayaw kasuko. Ayaw ginawa. Nyanek, si Bakor. Sabi na, kini naman pintasyon, kini dautan. Mangita ni siya paagi, padulong kang musimba. Dauton imuhang kasingka, imong utog, dauton imong kasingkasin. Para dili ka concentrate din. Pero di ay, pag nag-work ka para sa Ginoo, simba ka para sa Ginoo, na may mga tao nga ni simba, way bukas. Na may mga tao nga ni simba, way kwarta. Niya, pag simba mo ikaw ra, ang imong bana to dito. Simba ka, kwarta mo niya. Sabi ito bag ninyo. Mana po. Hilom niya. Ayaw mo dili. Simba mo, ikaw. Hilom na ka niya. Ayaw. Suko to siya. Daot na. Daot na po yung muto. Bana. Inikampo ni Madrid. Lamir, makaihilang yun. Basta kagiyaway kagikan. Ihilang kagig. Hindi kayo, Ginoo. Kung bata ginugiyaway ko ganila. Papakan ko, halas. Ampo ka dito, tubagos, Ginoo. Kadaot na niya. Luwason lang. Luwason to Ginoo. Luwason, Ginoo. Kasi pag isang tawanan, sa pag lumoy na gano'n, di bitaw kailan ng taho. Kada kita yung, sabi, Pastor, oh? Tiga na ng Pastor. Luwason na sa Ginoo. Kita relimitado. Mga tao nga luwas ng batuna, maayo na naroon. Kada pista, kada birthday, wala na, di na kailan ni Pastor, oy.
Gabriel na lang. Pastor din eh. Pastor, siya kayo na pastor ha? Karoon maayon na. Muna yung entertain. So, salamat sa Ginoo. Oo. Kakamot lang yung na. Basta kinaitawin, anak. No, ay yung limit sa Diyos. Punta mo yung pasabot mga kaisunan ka, kining wholehearted living, usan niya siya sa mga identify kung ilhanan sa tao na tinunanay ang inyong kinabuhi natin siya. Ibuhog yun. Ayaw po tumatuma. Di ba na Bible, bisan unsay inyong buhaton kini sa kinasing-kasing. Ayaw buhata para lang sa mga tao. Eh, buhaton ni mo rin para sa mga tao, ato ko dito, para ma-check yung pastor. Siya po. Buhaton ni mo para ma-check ka ni pastor, di na bagay uday ko. Oh, doon, iday ka na po ng Facebook. Online. Oy, mga online. Apilan mo nito. Ito mga online seller, apilan na nasa ko. Oh, sponsor. Bayad, bandi. Ay naman gusto, ay nag-apil na kayo. Dahil sila pag may. Isa buhatan kini sa inyong, buhatan kini sa kinasing-kasing. Sama na inyong kinibuhaton alang sa Ginoo, dili alang sa mga tao. So, ano yung atong ibuhat karon para dyan sa Ginoo. Dili ni para sa inyong silingan, dili ni para sa imong kagalingon, para sa inyong statement, dili para ni sa Ginoo. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulo. Hinaot ko mga kaigsunan, kini wholehearted living, kini pag kinabuhi mga kaigsunan, tibuk anay yun, na pagigugma nga sa Ginoo, mahita mo ni sa pag kinabuhi. Hallelujah. Wala na ko nag-isulti mga kaigsunan para nimo, kundi para na ito tanan. Ako igsunan ng handoy, nag-desire ko, nga mahimo kong samaan ni. Actually, yung sa'yo kang ama na ito kinabuhi. Sa'yo maguna-una ko, maguna-una ko, sa kayo mahita mo, sa kayo nung tanan na. Pero para na ko mga kaigsunan, naara sa Diyos ang tanan. God knows. Siya rin yung bato. Sa imo ko mas yung kinabuhi. Isa, for I know a plan I have plan to prosper you. Nito text ako. Sa imo kinabuhi ko ron. Na mga butang na dapat na tuloy. Nakasiguro yung mga butang na dapat ito sabon. Yan naman. Isali ka sa Ginoo. Pero dili ka kabalong mo obey. Word obey. Lisod ni. Yan naman. Labaw ni sa inyong desire. Nakiti mo ha, ng kalibutan mo, kung i-obey ka sa Ginoo, mas priority yun mo. Mas ma-priority yun mo ang trabaho sa Ginoo. Manamiyon ko, higala isun, kung i-obey ka sa Ginoo, unaha siya. Mahimot siya. Buhata ang mga butang na dili ni mo kayang buhaton para sa uban. Buhata para sa Ginoo. Kay kining tanan, ikiter na sa Diyos, umalipay ang Diyos sa inyo na buhay. Obey, obey. Buhatan ng tanan para sa Ginoo. Kung na kay nag-awas ng panalangin, nag-ihatag sa Ginoo, hatag para sa trabaho sa Ginoo. Para sa ito ang church building na tumuro na to dito sa Orqueta City, sa San Vicente Bao. Kundi, obey ka sa Ginoo, kung naakay ang panalangin sa Ginoo, niya gusto pa niyo kang punuon sa Ginoo, naghanon ba kayo sa Ginoo panalangin nimo, hatag, tabang ang ingabuluhan. Tabang ang pagtungkod sa building. Kaya kung sana siya sa mga pamaagi, yan ay trabaho ka for the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Magapunta sa Ginoo, dayon atong i-expressan ang atong pagbati ng sa Ginoo karon. Atong daigon ng Dios. Hallelujah. Magikan sa imong kasing-kasing, gikan sa imong kasing-kasing, magagawas diha sa imong baba. Unsay naa ni na karon. Pasalamati ang Dios mga pulong ay manalunggan. Simple man nga mensahe para nimo. But lalong ni kung imo ning sudlo. Simple kayo. Ang pagsulti, isalig ko sa Ginoo. Malagat ko sa Ginoo, mukupig ko sa Ginoo. Simple kayo na kabutang. Pero lisod na ito ng himuon sa itong kaugalingon. Ang ako karong buhaton, o atong buhaton karon, i-expressan. Gikan sa imong kasing-kasing, magagawa sa imong baba. Magsulti ka. Lord, salamat. Salamat. Igsawa na kabalo ko nga, limitado ko. Ako pamutana ka ron. Nakabalo ba kang limitado ko ka? Ako tungod kay tao, being a pastor, nasakitan, may ubos, duha-duha, kapalakan. Muna yung realidad sa tao. But praise God,
nga naay Dios sulod nako. Naay Dios sulod nako nga mo ni ang nag-alintabo, naghatag og pos, naghatag og gahom, naghatag og gugma, aron mo padayon ko o lahutay ko sa tas sa pagkinabuhi aning kalibutan nga mahimong wholehearted ang akong pagkinabuhi. Salamat anak sa Ginoo. Nya mao po na ang imong isulti ka. Mao po na ang imong usba ko Ginoo, pagkuha ko Ginoo, nga mahimo kong dahod nimo, usalig nimo sa tibok na kong kinabuhi. Buhaton na po ning akong trabaho karon dili para sa tao, o dili para nimo Ginoo. Hallelujah. Daigang Dios, daigang Dios. Hallelujah. Hallelujah. Come on, church. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Amahan akong kalingin nun, salamat. Salamat Lord sa mga butang, sa mga pulong na mong nadunggan karon. Salamat kay Ginoo. Lord, simple kayo nga mensahe. Apan dako kay ni kung impact sa kinabuhi sa diya nga amo ning sundon. Kini nga mga procedure sa kinabuhi. Mong pulong Ginoong Dios nagsulti. Nga dili na mo ni buhaton. Salig nimo sa tibok na mong kalab, sa tibok na mong kusog, sa tibok na mong nauna. Usan sa mga pamaagi Ginoong Dios nga dili mi magsalig sa among kaugalingon nga pagkatao. Masipyat kami, masayo kami. Apan ikaw na Dios dili gyud masipyat o dili gyud mapakyas. Salamat kay ning oras, salamat sa mga pulong nga nadunggan. Ginoo, tibigi mi kanunay. Tibigi mi kanunay. Ibalot mi kanunay Lord sa imong presensya. Hallelujah, hallelujah. Ginoo, maglantaw mi o maglantaw mi sa mga kalag ngadto sa uban. Maglantaw mi sa mga tao, Ginoo, na wala pa makaduol diya sa imong tilan. Gamitan mi Ginoo, gamitan mi Ginoo. O yang usan sa mga pamaagi Ginoo nga mag-produce mi bunga. Bunga gyud ni katapusan ng adlaw. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Lord. Hallelujah. Magampot ta. Hallelujah. Blessed be your name, Lord Jesus Christ. Thank you Lord. Amahan mo kalagit nun, salamat kaayo. Salamat kaayo nini nga kamuntagon. Salamat sa imong bulawanon ng mga pulong. Salamat Ginoo sa padayon nimo nga pagpamuhat, padayon nimo nga pagpanudlo sa matag usa ka kinabuhi karon bisan pa sa akong kinabuhi. Akong giakseptar Ginoong Dios nga wa mahimo kung wala ang imong tama. Salamat ini nga lawak ang imong mga tao nga imong gidala ini nga dapit nga dili mo uli nga maurang gihapon ang kinabuhi kun dili mo uli nga dunay kalinaw, dunay kalipay, dunay kagawasan, dunay kasiguraduhan, o dunay gahom, o dunay tihog gikan kanimo. Salamat Lord nga ikaw ang Dios nga karon ining orasa nag-ayo gikan sa mumulong ato sa lamang sa panapastil. Kung doon na may mga tao karon dinhi nga dunay gibati sa ilang lawas, ako nagapaabot sa imong gahom ngadto nila. Sa imong milagrong hikap Ginoong Dios, imong ipaabot karon in the name of Jesus. Lord, salamat kay Ginoo nga imong tagbuon ang tanan nga mga panginahanglan financially. Kung doon na may mga tao karon Ginoong Dios sa kinahanglan sa milagro, Lord, doon may mga tao karon nga dunay sakit, gibati sa lawas, una-una kasing-kasing o bisan pa sa lawas. Anang party sa lawas karon Ginoong Dios, mag-receive ni Ginoo sa imong healing in Jesus name. Salamat kay Ginoong Dios nga bisan pa Lord, kung doon na may mga tao karon nga nanginahanglan og kwarta, tagay sila kwarta. Doon na may mga balay runon, mabayaran. Doon na may mga bugas nga kinahanglan karon, matagaan ang bugas. Salamat kay Ginoong Dios kung doon na may mga tao karon nga mga silingan, ang mga pamilya o mga relatives Ginoo nga wala pa makaduol, wala pa makailan kanimo, bana, asawa o pamilya sa panimalay, sakop sa banay. O sa man girepresentahan ang mga family name karon. Lord, among i-release ang kaluwasan nga kini mag-aabot. Gamitan kini mga tao karon nga dunay kapasidad. Gamitan kini mga tao karon nga mahimo ni silang tulay sa kaluwasan, tulay sa panalangin sa kaluwasan. Lord, in the name of Jesus. Salamat kay Ginoong Dios bisan pa sa mga tao karon nga naglantaw sa YouTube, naglantaw sa program. Nag-aampo ko Ginoong Dios kay ikaw magluwas nila. Salamat kay Ginoo nga kini nga program usani ka makatabang Ginoong Dios pag-extension sa imong territory. Amahan nga langit nun, ini nga kabuntagon, ingon nga imong alagad. Ako na sa i-release karon ang imong panalangin nga kompleto, spiritual blessing, material blessing, financial blessing, emotional blessing, mental blessing. Nga kini mag-abot ngadto sa patag sa gikan sa bata, babae nga lalaki, ngadto sa labing hangtod diri sa makadawat, makasalud sa imong langit nung panalangin. Ug ang imong panalangin, Lord Jesus, mo presence Lord, mo surround Lord, mo chasing Ginoo, mo overtake, mo overflow ngadto sa imong mga katawan. Kini tanan namahan nga langit nun, among gihanap kanimo, among ginatugyan diraman sa kabalan sa imong pangalan, sa kalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo, tanan magingon. Amen.